Hello mga lods, welcome to my vlog. Ari naman si Toto. Nalisod kayo, hirap mag-vlog na mag-isa lang. Kung din mo lang i-plaster ang cellphone ara. I-plaster na para lang gid maka-video. So good na ta mga ahoy, kiway ta kahoy. Ara. Grabe na ako ito. Ara mga lods, way pagid na human ka pangahoy gid ah. Damo-damo pagid kahoyon nito. To mga lods tanaw. Anon ta na pagkuana karon na tan-aw ko daw hindi mahuman ba. So sige lang gyapon no ara ang pason. Nahina lang kay bas maapil ang kamot tabla ka kano. Lampas. Kay way tabi kay panggatong ta kay bisan lang pang magsugba bulad may ara tayo gamiton kahoy. So, sige lang to, bira lang to. Sige, banati lang na ka pangahoy ah. Oh, ara na mga lods, tanawa ako mga kahoy te, ara na sa baba. Oh. Amo na kadamo akong kahoy karon. Di masugod na ta dan magkuan bis ako tada karon.
Na mga lods, hapit na ko mahuman sa akong trabaho sa akong pa-Miss Act. Sige, madamo. Salamat mga lods sa pagtanaw sa akong videos. Mag-comment na lang at sa pag-follow sa akong mga videos sa akong vlog. Salamat mga lods. Salamat.